Sa Mandaue City, tungod kay naapod-apod naman ang mga learning module sa mga estudyante, nagmingaw ra karon sa unang adlaw sa klase. Ang report ni Nico Sereno. Sa unang adlaw sa klase, nag-flag raising ceremony kini mga magtutudlo sa Ibabaw Estancia Elementary School sa Mandaue City. Sukwahi sa naandan nga aligre og sadya ang eskwelahan sa first day of class, karong new normal, mga magtutudlo ra ang miadto. Aduna hinoy matag karon og unya nga mga ginikanan nga moadto sa eskwelahan aron mo claim sa module sa ilang mga anak. Nahumana ang distribution sa module ni atong Biyernes apan may uban nga karon pa mi claim niini. Nanguli man gud ning probinsya, sir. Okay. Maong karon na ako nakuha. Gihulagway sa principal, hapsayra ang unang adlaw sa klase. Naglaom sila nga nagsigi na ang mga tinun-an pagtubag sa ilang mga learning modules. Karong Biyernes, ang schedule sa pag-uli sa answer sheet ug paghatag na sab sa week 2 module. Anyway, they have the group chat with our teacher and the pupils and the parents. Any comments, suggestions from the parents kanang ma-carried out to the direct to the advisors or to the teachers or the subject teachers. Si Ma'am Hilda, grade 4 teacher o advisor na busy sab sa iyang classroom karong adlaw. Gawa sa pag-atiman sa mga buluhaton ug pagpreparar sa module, na busy sab siya sa group chat nila sa mga ginikanan sa iyang mga estudyante. Nagpusot-pusot ang mga notifications. Sige na sila follow up kung unsay mga labi na sa mga modules nga sila dili masabtan ba. Sila sa pangutana. Ma'am, unsa may pasabotan ning number, for example, number 3. Adunay 1,025 ka mga estudyante karon nga school year sa maong eskwelahan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.